Usa ka semana sa di pa ang pagtimaan sa adlaw sa mga minatay, mga nagnegosyo gawas sa mga samang sa dakbayan sa Talisay, buhi na usab. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Karon pa lang makita na kining mga temporary structure nga ginawa sa kahoy ang gimontar dinhi sa sidewalk sa tunga-tunga sa duha ka mga dagkong pampublikong samang sa dakbayan sa Talisay. Sa St. Joseph Cemetery sa Barangay Tangke ug sa Kansuhong Public Cemetery. May mga namaligyag RTW, cellular phones accessories, mga mainom ug daghan pa. Gitugutan silang makabaligya hangtod sa Nobyembre 3. Alang kanila, buhi na usab ang panginabuhian ug dakong nakatabang niini ang paghandom sa mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. Kumikita rin po kahit papano para sa panggastusin, tulong sa panggastusin, ma'am. Kasi, 1 week po kayo dito, sir, na? 1 week. Pagkataas ng 1 week, wala, tanggal na rin po, ma'am. Lipat na doon sa mga fiesta. Pestahan na po lipat. Ang mga namaligya ug mga arranged flowers gawa sa samang sugod na ang pagsaka sa presyo sa gibiligya nilang mga buwak. Ang kaniadtong tag 50 pesos lang ang pungpong, karon mapalit na sa tag 100 pesos. May mga buwak ray noon nga ilang ma-arranged nga mapalit sa tag 30 pesos. Kani siyang mangingon ani kay tag 240 niya ibaligya na mo siya. Dili ba sa ganira mong ibutang niya 1 dozen man niya plus uglanan pa niya. Ang kum daan kay tag 40 na biyadaan sa Samtang mapalit ang kanila sa tag 2, 3 ug 5 pesos ang buok. Samtang tag 30 pesos ang pinakabarato ug 150 pesos ang pinakamahal nga mapalit nga kandila nga gison sa baso. May nagsugod na usab sa pagpamintal ug paglimpyo sa mga nitso. Hinunang uban mibayad og tiglimpyo sa nitso nga gikalipay usab dining senior high school nga si John Lloyd nga nahimo na niyang panginabuhian. Pangudto, Pangod to, so manang karon sa buntag, mental. mintal ka, pila naman rin kuan sa pamintal, ka palimpyo. Depende te, o ginani daggo, kuan, 200 niya, o mga madara magang 250. 150. Oh, 50. Sana may nalang na pang balot. Oh. Oba ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.